Ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dalay ko na mga Diyos. Salamat sa laing adlaw sa mong kinabuhi. Ngayon mo kaming giprotektahan o gilikay sa mga katalagman, mga kuyaw, o sa mga disgrasya. Salamat kay ng tanan Diyos. Salamat usab sa imong paghatag kanamo sa matag adlaw namo nga panginahanglan. O Dios, karong adlaw Ginoo nagahangyo kami nga ubani kami kanunay labi na ang mga nagatanaw nining maong video Ginoo nga hatagi sila grasya sa ilang pamilya o panalipod batok sa mga katalagman. O Dios nga gamhanan nagahangyo kami kanimo o nagapangayo kami kanimo sa tabang sa tanang panahon. Kining tanan among gipangayo pasalamatan sa ngalan ni Jesus karon buhigari uban kanimo ban sa Espiritu Santo Dios sangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayang adlaw mga kaigsunan nako nga mga nagsunod kanako no. Mayang adlaw kaninyong tanan diha. Mayang adlaw diha sa atong mga kaigsunan nga sila ni Brad Eric G. Babataw, si Romel Ronil Birulya og si Brad G.R. Lim, no? Og si Bro Kumkum diha sa kabukiran diha sa tunga bukid diha dool diha sa Siuan, no? Og si Edmond Rodriguez, Jenard Bugho, sila ni Brad G. Carlo Badinas, Jumel Baluria, o sa ako sa mga kauban ni Serwin o Glenwell Tumbaga, ni Brad Ikong Salazar, ni Brad Diniang Dilmar Gumanit, o ni Brad Serlido, ni Arthur nga Kahinta sa mayong adlaw ninyong tanan mga igsoon, ni Brad Rusby Bayutas, ni Brad Stalwart ug sa tanan nga mga Katoliko nga nanlipod mayong adlaw niyong tanan diha. Mayong sang adlaw diha sa akong loyalista nga ayaan nga kanunay nga nagtan-aw gyud kanunay sa akong video si Yaninin Pantuha Paisunis nga naa diha sa gawas sa nasod nato, no, na gapuyo. Kanunay siyang nagtan-aw nining akong video mga kaigsunan. Salamat kanimo ya nga nagasunod sabday ka sa akong video. Og salamat sab kayo mga kaigsunan sa atong mga pari, no, si Brad Saturlumba, si Father Saturlumba, si Father Salugsugan, si Father Kabaktulan, si Monsignor Lerio nga akong mga higala nga mga pari nga taga Consuelo, o sa atong spiritual director si Father Retikis, o ang atong pari diya sa Tingog si Father Steve Ulario. Mayong adlaw niyong tanan diya mga Father, naot ko nga kanunay unta nga mayong lawas o na kanunay sa kalagsiks pagpangalagad sa Ginoo. Mayong adlaw sa diha mga kaigsunan sa atong mga igsoon si Brad Edgar Pakulan o si Madam Maritis Hiromo Merly Hani Arulya, o usa sa atong OFW nga higala nga nagatan-aw sab nato si Journey mga kaigsunan, no, atong OFW Journey. Mayong adlaw diha sa atong mga kaigsunan. Mga igsoon ana sa tay tubagon kining usa ka Roy Tundag nga usa ka SDA nga grabe niyang pagpanamastamas kang Mama Mary mga igsoon, o grabe niyang pagpanamastamas sa mga Katoliko, no, labi na sa mga CFD ug sa atong kaparian. Grabe ang iyahang pagpanamastamas gayod mga igsoon. Busa ato ni siyang tubagon mga igsoon kay aron nga mapahayag pod ang side nato sa atong pagtulunan nga iyahang gipasipad-an mga kaigsunan. Labi na si Mama Mary. Atong paminahon sa siya mga kaigsunan. Mga higala mga kaigsunan, ayaw gyud mo patunto ni magpailad sa mga pari ug mga CFD nga moingon sila sa inyo nga si Maria inahan sa Dios. Giilad gyud mo igsuon ko, gisulod gyud mo sa gahong padulong sa impyerno. Di man iragon ninyo igsuon.
atong tagsa-tagsahon mga kaigsoon ang iyang gisulti. Nga matud pa ni Roy Tandog Ugotok at Tandog Ugotok ni Roy Tundag mga kaigsunan nga usa ka SDA nga dili kuno magpailad ang mga tao sa CFD ug sa mga pari nga nagtudlo nga si Mama Mary inahan sa Dios. Tanaw nato kung kinsay mangingilad ang mga pari ba og mga CFD o si Roy Tandog Ugotok at Tandog Ugotok Tundag, no? Nga usa ka SDA nga hambugiro lamlam lang dako, no? Iyang gikuan nga kung magpatuo ta gisud kuno ta sa gahong sa imperno. Pastila, no? Kining magtudlo lang unta ba sa inyong pagtulunan. Ayaw na pag-ingon nga mangingilad, nangilad. Kinsa may nangilad ba? Unsa man kapag-ilad sa mga Katoliko, sa mga pari, no? Giun sa mga Roy Tandog Ugotok o Tandog Ugotok Tundag. Giun sa mga sa mga Katoliko giilad. Mayon ka nga si Mama Mary dili inahan sa Dios. Matud pa nimo sayop ang pag-ingon nga si Mama Mary inahan sa Dios. Gagamit kag bersikulos Biblia katurang alagad sa Lucas 1 nga niingon si Mama Mary nga ako alagad sa Dios. Wala kay pagtuon. Dili unta ka manghilabot sa pagdoktrina sa simbahan tungod kay wala ka kahibaloon sa ang buot pasabot o unsay gusto nga mahitabo sa simbahan tungod kay wa kay katungod. Kay SDE man ka. Ayo panghilabot, no? Dili ka magingon nga nangilad kami nimo o mangilad kami sa mga tao. Wala wa man may sweldo, di man may press ninyo nga magsige og kuan content aron makadawat og kwarta. No? Wala man may sweldo. Wala sad mi mang ngayo sa mga kaparian o sa among kuan nga dawat kami og suhol sa among simbahan. Wala, no? Muna nga ayaw palabi, no? Kanang inyo pangwartar man na pangwartar ng inyo your kuan kini ang Mr. Tandog Ugotok. Manghinaot ko nga imuhang paminawon sa madungog niya ang atong mga pagtubag kaniya sa iyang pagpanamastamas, no? Mahimo ba tingali nga kanang maingon ka nga nangilad ang CFD, nangilad ang mga kaparian? Nakapasakit ka sa among kasing-kasing. Nakapasakit ka sa among pagtuo ngadto sa Ginoo. Ngano man Mr. Tundag, Roy Tandog Ugotok, Tandog Ugotok kini ang Tundag, no? Kasayop man taniya na. Nga si Mama Mary giila na mo sa simbahan nga inahan sa Dios. Nganong giila na mo siya nga inahan sa Dios? Tungod kay sa Biblia si Kristo Dios. Nasayod kong uyon kamo yan ang mga Sabadista nga si Kristo Dios. O ang inahan ni Kristo mga kaigsunan sumala sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 18, at yung basahon ni Mr. Tandog Ugotok, o Tandog Ugotok, Tundag, Mr. Tundag, no, nangingon din og ang pag-anak kang Hesus Kristo na hitabo sa ingon niini nga kaagi sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria. Nga ang inahan din ni Ginoong Hesus si Maria. Hoy, Roy Tandog Ugotok, paminaw. Ang inahan ni Hesus si Maria, no? Kining Hesus nga gianak ni Maria, Roy Tandog, sumala sa buhat, no? Atong basahon ning buhat, Roy Tandog, basahon to gining Biblia. Aniha sa buhat kapitulo 10 atong basahon, no? Mga igsoon aron mahibalo ni si Mr. Tandog Ugotok nga insakto ang pagtulunan si Bati na unta siya manghilabot kay wa man siya ilabot nining maong pagtulunan. Nag-ingon din Jes 36, kamo nahibalo sa pulong nga gipadala sa Dios ngadto sa kaliwatan ni Israel sa ihang pagwali sa mayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo. Siya mao ang Ginoo sa tanan. Nga si Ginoong Hesukristo, siya ang Ginoo sa tanan, Mr. Tandog.
Si Jesus nga anak ni Jesus, anak ni Mama Mary, Ginoo sa tanan. Ug kining Ginoo sa tanan sumala sa Roma kapitulo 10 bersikulo 12. Naingon din ni Mr. Tandog, this include everyone, become there is no difference between Jew and Gentile. God is the same Lord of the all. Unsa kuno? Ang Ginoo maura ang Dios sa tanan. Kinsa ning Ginoo nga Dios sa tanan? Mao ang Ginoo. Kinsa ang Ginoo sa tanan? Sumala sa akong gibasa sa Buhat 10:36, si Jesus mao ang Ginoo sa tanan. Ug kining Ginoo sa tanan mao ni ang Dios nga si Ginoong Hesukristo. Ug kining Dios nga si Ginoong Hesukristo nasayod kung nag-ila kamo niini. Ug mao ni ang gianak ni Santa Maria. Sumala sa Lucas kapitulo 1, wa manggoy basa-basa, di man gud ritso ra man gud og pangataki. Ritso ra pangataki ning natandog ang utok nga si Roy Tandog. Nagingon ni 41 mga kaigsuonan, no? Muni ang nasulat. Og sa nakadungog si Elizabeth sa pangumusta ni Maria, ang bata miulpot sulod sa iyang tiyan, og si Elizabeth napuno sa Espiritu Santo. Og sa makusog nga tingog siya nagaingon nga nagdalaygon ikaw diha sa mga kababayen-an, og dalaygon ang bunga sa imong tiyan. 43, ngano ba gayod nga gitugot man kini kanako ngang akong ako pagaduawon sa inahan sa akong Ginoo. Nga ingon si Elizabeth nga si Mama Mary inahan sa Ginoo. Tuuming Elizabeth Roy Tandog, oy utok. Oy, Roy Tandog utok. Tuuming Elizabeth nga si Mama Mary inahan sa Ginoo. Kinsa ni nga Ginoo? Sa Buhat 10:36, si Jesus ang Ginoo sa tanan. Og kining Ginoo sa tanan sumala sa Roma kapitulo 10 bersikulo 12 sa Good News Bible, nag-ingon didto nga mao ni ang Dios. Kining Ginoo sa tanan nga si Ginoong Kristo, siya sab Dios. Og ang iyang inahan mao si Mama Mary. Busa wala kami masayop, wala kami mangilad. Kay naa in taon kana sa Biblia, igsuon. No? Wala gyud masayop. Ikaw lang tingali mo nasayop kay tandog ka mag-utok, Roy Tandog. Nga mismo si Elizabeth na ingon nga giduaw ako sa inahan sa akong Ginoo. Kinsa ni nga Ginoo? Buhat 10:36, Jesus ang Ginoo sa tanan. Roma 10 bersikulo 12, ang Ginoo sa tanan mao ang Dios. Sama nga ni ingon si Elizabeth nga giduaw ko sa inahan sa akong Dios. Uy, si Roy Tandog niya pagyod sa upat ka translation sa Biblia nga ni anak ko mga kaigsuonan, no? Ani sa atong dugangan, no, sa Juan kapitulo 2 bersikulo 3, and when they wanted wine, the mother of Jesus said unto her, they have no wine. Nga ang inahan ni Jesus niduol ni Jesus ug naingon wa na sila bino. Kinsa man ning inahan ni Jesus? Si Maria. Kinsa man ni si Jesus? Si Jesus igsoon Dios o tao nga matuod. No? Niya sa Biblia, di kung saba na din nga Biblia, basta ni ay Biblia nako mga kaigsunan nga mabasa dinhi. Nga si Kristo Dios o tao igsuon. Nga katong gianak ni Mama Mary, tawgon siya og inahan sa Dios kay ang iyang gianak Dios man o tao. Niya igsoon Roy Tandog ug utok niya naingon dinhi sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 7. Nagyon rin for there are three divine and uncreated with witness who in heaven and from heaven bear testimony, both
to angel and man that Christ is true God and true man. Ni as Biblia. 1 Juan 5 versikulo 7 sa akong Biblia, Mr. Tandog, nga si Kristo tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Og siya gianak kisay ang inahan ni Ginoong Jesucristo, si Mama Mary. Busa si Mama Mary, mahimo siyang tawgon nga inahan sa Dios. Nag-angkon ba si Jesus nga siya Dios sa iyang kalibutanon o sa buhi pa siya dinhi pa sa kalibutan? Nag-angkon ba siya nga siya Dios? Roy Tandog utok. Ay mig igna nga nangilad. Murag ikaw mo'y nangilad ba ani ba? Mangingilad man tingali kang dako kana lang imong naong daan, mangingilad man gyud. Pinaana-ana imong naong, mangingilad ka nga dako tingali. Isa may nangilad na nato naman Miss Biblia, na may among gibasihan sa Biblia. Kay si Kristo Dios og matuod nga tao nga gianak ni Mama Mary. Karon mga kaigsuonan, wa ba mag-angkon Mr. Tundag si Ginoong Jesucristo nga siya Dios? O atong tan-awon ang Biblia. Kay wa ba ka siya mag-angkon? Mga kaigsuonan niya sa Juan Kapitulo 9 versikulo 11 paingon kama 14. Ningon din ni Jesus, I am the living God, the good shepherd. The good shepherd lie down his life for his flock. Unsa ko no? Nga si Kristo ningon siya nga I am the living God. Buhi pa siya. Napasas kalibutan unsa iyang ingon, I am the living God. Nga si Kristo bisan atong panahon nga buhi pa sa kalibutan, siya buhi nga Dios. Kinsay nanganak niya? Si Mama Mary. Busa si Mama Mary pwedeng tawgon nga inahan siya sa Dios. Ang Dios ba ianak? Numeros 23:19 ang Dios dili anak sa tao, ni anak sa tao. Apan magbuot ka kung siya magpakatao aron pagluwas sa mga magkasasala, magbutan nimo ang Dios. Kinsa ka ban Mr. Tundag na magbuot sa Dios nga siya magpakatao? No? Ang gianak ni Kristo dunay duha ka kinaiya. Dios o tao. Diha sa usa ka kining kining singalan na nalimot mahinog ko sa kining kuan mga kaigsunan, diha sa tulo ka persona adunay Kristo nga dunay duha ka kinaiya, no? Diha sa tulo ka persona dunay usa ka Kristo nga Dios nga dunay duha ka kinaiya, mao ang pagka-Dios ug ang pagkatao. Sumala sa Biblia nga akong gibasa. Busa ang pagtuos simbahang Katoliko, Mr. Tundag, wala mangilad, kundi ikaw ang mangilad. Kay imong supakon gyud ang gitudlo sa simbahan. Kay ikaw, Mr. Tundag, ang kaliwat sa yawa nga giingon sa Genesis 3:15 nga makig-away ang kaliwat sa bitin ngadto sa kaliwat ni Mama Mary. Kinsa may kaliwat ni Mama Mary? Kadto mang nagtawag og bulahan. Kay ingon si Mama Mary nga kadtong tanan nga kaliwatan, ang tanan niyang kaliwatan magtawag kanako og bulahan. Nya kamo nakig-away mahinon mong Mama Mary. Di na mahinon mo mutuo nga si Mama Mary. Wa man pud may mamugos nga si Mama Mary pagpanudlo na sa simbahan Katoliko nga si Mama Mary giila namo nga inahan sa Dios ka. Inyong po nagkatungod ay lang mibuti, ayaw miigna nga nangilad. Mr. Tandog ugotok, Roy tundag dai ni tundag. Ayaw miigna ni ana, no? Nga nangilad minimo, wala mi mangilad oy, wa mi mangilad sa Katoliko kay dunay gibasihan namo sa Biblia. Imo usa lang ka teksto, wa ka kuyape, no? Ang amo giangko ni Kristo nga siya Dios. Unya ang Kristo Dios og matuod nga Dios, matuod nga tao. Asa man siya nagpakatao? Kinsa may ang inahan? Si Mama Mary. Busa mahimong tawgon namo siya nga kini ang inahan sa Dios. Una pa ba di ay siya sa Dios? No.
ulahi siya sa Dios, kay hinimo rasab siya sa Dios, gani gigamit nimo nga alagad siya sa Dios. Apan diha sa tulo ka persona adunay Kristo nga nagpakamatay, nagpakatao, ug si Mama Mary ang iyahang gisudlan. Kay ang tao nga si Kristo matuod sa nga Dios. No? Usa, Mr. Tandog Ugotok, ayaw migigna nga nangilad. Kamo lang mga sabadista ba? Kay kini purya maayos mga sabadista, purya maayo lang na mga tay mga parintil yung sabadista. Ayaw migan ninyo mangingilad. Kamo ang mangingilad, labi ng Roy Tandog, kay ang inyong simbahan, tinukod ramang intaw na og tao. Di man intaw na iya sa Ginoo. Wala gi mabasa sa Biblia nga Seventh-day Adventist litra por litra. Unsa may nabasa sa Biblia? No? Ang Dios nakigbatok, si Kristo nakigbatok sa sabadista. Wa gadi binana mag hilabot-hilabot. No? Kami wako dana kay ngano man kay dili ko gusto makapasakit sa akong isig katao. Apan ikaw Roy Tandog Ugotok, aw tundag day kini ang ayaw palabi na lang nangilad, si din nangilad, kat ang pari nangilad. Ay nangilad. Kano sa abang ka namo giilad? No? Busa pagmata Mr. Tundag aron di matandog na imong utok kay murag gipangbuang namo sa yawa or giyawaan namo pag-ayo na magpasipala lang mo sa inyong isig katao. Mayong adlaw nimo Mr. Tandog Ugotok. Tundag day si mayong adlaw sa tanan nga mga kaigsunan. God bless.